Talaygon ang Dios mga igsoon, maayong hapon kaninyong tanan og aniya na usab kita sa pagpadayon sa pagbasa sa pulong sa Dios. Dinhi na ta sa sa ikatulo nga kapitulo sa libro ni Josue hangtod sa kapitulo 4. So basahon nato mga igsoon og sa padayon sa nato ang pagbasa sa Lucas, libro ni Lucas og mga proverbio o panultihon og ang mga salmo. So, ngayon na ta mga igsoon nga si Josue na ang nag-take over or nag-fill in the gap kay si Moises gikuha na sa Ginoo. Si Josue na ang nag-lead sa mga anak ni Israel. So naging dinhi og si Josue mibangon sayo sa kabuntagon ug mingpahawa sila sa Sitim ug nangadto sa Jordan, siya ug ang tanang mga anak sa Israel. Ug namuyo sila didto sa wala pa manabok. Ug nahitabo nga sa nangagi na ang tutulo ka adlaw ang mga punuan nanulod sa taliwala sa kampo. Ug sila na nagsugo sa katawhan nga nagaingon, kung hilantawan ninyo ang arka sa tugon ni Jehovah nga inyong Dios ug ang mga saserdote nga Levihanon nga nanagyayong kaniya, mamahawa kamo sa inyong dapit ug musunod niana. Apan kinahanglan nga may luna sa taliwala ninyo ug niana nga may 2,000 ka maniko ang gilayon. Ayaw pagpaduol niana aron mahibalo kamo sa dalan nga inyong paggalaktan kay wala ninyo kini hiagii kaniadto. Praise the Lord. Og si Josue miingon sa katawhan, magputli kamo sa inyong kaugalingon kay ugma si Jehovah magbuhat og mga katingalahan sa inyong taliwala. Ug si Josue misulti sa mga saserdote nga nagaingon, kuhaa ang arka sa tugon ug umagi kamo sa atubangan sa katawhan. Ug gidala nila ang arka sa tugon ug nag-una sa katawhan. Ug si Jehovah miingon kang Josue, niining adlaw sugdan ko ang pagpadako kanimo sa atubangan sa tanang taga-Israel aron ilang hibaluan nga ingon nga ako nag-uban kang Moises magauban usab ako kanimo. Ug suguon mo ang mga saserdote nga nanagyayong sa arka sa tugon sa pag-ingon, kung mahiabot kamo sa daplin sa mga tubig sa Jordan, muhunong kamo ug motindog sa Jordan. Ug si Josue namulong sa mga anak sa Israel sa Israel. Umari kamo diri ug patalinghugi ang mga pulong ni Jehovah nga inyong Dios. Ug si Josue miingon, sukad karon hibaluan ninyo nga ang buhing Dios anaa uban kaninyo. Ug sa walay duha-duha siya magapapahawa gikan kaninyo sa mga Kanaanhon ug sa mga Hetihanon ug sa mga Hivehanon ug sa mga Peresehanon ug sa mga Gergesihanon ug sa mga Amorehanon ug sa mga Jebusehanon. Ania karon ang arka sa tugon ni Jehovah Ginoo sa tibuok nga kalibutan, moagi sa inyong atubangan ngadto sa Jordan. Hallelujah. Busa karon kumuha kamo og napulo og 2 ka tawo gikan sa mga banay sa Israel, usa ka tawo sa matag banay. Ug mahanabo nga sa paghidapat sa katubigan sa Jordan sa mga lapalapa sa tiil sa mga saserdote nga nanagyayong sa arka ni Jehovah, ang Ginoo sa tibuok nga yuta, ang mga tubig sa Jordan mahabulag, bisan ang mga tubig nga manaog gikan sa ilaya ug sila muhunong diha sa usa ka pundok. Ug nahitabo nga sa namahawa na ang mga tawo sa ilang mga balong-balong aron sa pagtabok sa Jordan, ang mga saserdote nga nanagyayong sa arka sa tugon sanglit sila na nag-una sa katawhan. Ug sa nangabot na sa Jordan ang mga nanagyayong sa arka ug ang mga tiil sa mga saserdote nang hituslob na didto sa daplin sa suba kay ang Jordan moawas man sa tanan niyang mga daplin sa panahon sa ting-ani. Nga ang